everybody. Good morning, Philippines. Diya meron sa our friend's house nagluto. Kay nagkuan, kakanunog mga utan. Diya. Uy, kalamay sa buhol. Kalami, ara ka healthy. Beans, gaya mong chicken. Magsabaw may og manok. Okay. Ang lami manggod sa adobo nga batong way subak. Oh. Mone ang among balay nila. Pindot din yung kuan. Singan mag-winter kay klaro kay mga snow dahas gawas. So. Ano saan naman na? Ito, pinalata-lata na? Lami, bito pinalata-lata. Lami man. Na may oyster. So mending itong mura na bug pista lahi mending ni sila kay kada kaon ni mura magpista. Pista kaysa magluto sa kasama. Wapa kayo. Uy, kalami. Ginoo ko. Hindi ko ginani kadalaw kanon. Garang kalami ni. Ini kaya pinalata-lata ba? Yay. Healthy lifestyle. Kung po niyo sa dire mo ni. Mukhang mga kabrigutan. Mukhang kabrigutan lang inadyan. Kumao na mas kayo na nakanigay. Nalarakan dali ito ang bugay. Sa isa na kung patakalan na isa. Sa kayo mo na ito. Huwag naman ang cabbage kayo mata. Ayaw yung na ang gawin sa isa ha. Dilaw eh. Dali-dali. Wala ka na. Wala pinakalit ba? Butterfly. Wow. Brown. Nice. Nampok na taling bahay. Wani, dili ganahan ako sa nakaputahe. Makusog naman eh. Hindi ko na pagsabaw nga ako kayo. Sabaw pa? Pwede na saan? Nagyan na butukutan do. Tanong mo, nagako ako ang unan. Hindi ko man eh. Hindi ko na po eh. Hindi katilaw na ihin. Kudus mo na. Makuha na ba ito na? Mawala ba na? Pulig sabaw.
mantika. Pasabos. No. So, wala. Wala. Basta batong daghanon ni mantika. Muna mix pa ko. Para lang may pa. Para na pati ang bag ba? Ha? Para na pati ang bag ba? Uyugo na itong mantika. Mahiragin ni si Chef Cheryl Chef Ray. Sabi ito, mas ganahan ko mag-adobo ko batong away suba. Mangita mo ko na ko amo. Mangita asang manok. Asa ng manok ani? Gamit kagutan ay maglamig na. Mabasa ba? Ang tapatin tayo. Ang Chinese. Ano na? Chinese na. Ano yung kinabuhi sa Canada? Ano yung kinabuhi sa Canada? Magluto ta dere, aram mabuhi ta. Oo. Pas mo kaya di ka magluto. Tap man to? Masayad naman to no? Ano yung kinabuhi sa Canada? Naglagag Canada kay nangandoy nga mga sinso. Magluto tag Pilipino nga pagkaon. Mangaon na ta, mangaon. Aroy, mangaon na may kalami. Pwede na panukuan. Lagi na panisuga. Dili na warm. Kaya hindi may lisa. Matala ko na yung kay wala pull out na. Hindi na siya katubang. Order na sa palito na. Yan na. Let's go, let's go.